Hi guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, dami seleksian sa kamutihan. Ban-uban pud siya na. Niyari ko kay mangita ko kamuti kay magbinignit mi unja. Basi di ba makakita ta danig dako. Uy, tay hino kapayas. Ag kanding Ginoo ko. Ag kamuti dari man pud gilugway Enrico Dudo. Ah? Kayo naglubing reverse. Da guys, hinog kapayas guys. Diksi pagtanos ga agi ana. Ang kuhaan be. Ag kanding na may nangamuti. Ah, do ka buok. Grabe daghan nagtuanan ka ana gud. Kapadas. Ano ba na? Dako ra banay. Oh, man ka lang bibi. Ay! Usara ka. Wa ba di ay awra man na. Dako ay, so gud ko ko mo libiha ka ro. Usara ka lubang nay. Wa ba na. Kaya mo hindi ka mo ko. Ay kamo sa kung tuwa mo niya kamo naman to. Na alami. Abang agi dali ra gilaw tagsag. Asay mong agi? Oh, dinira na. Mga moto ko. Mangadto ko kay magbinignit minay. Asa? Ato lati Biki. Ako nang kulit. Ako ka na to. Oh, buang dugo mo ato pa lang sumay ni. Init bi. Dugo ang kapungit. Pungut di ay. Nasa tanong sa loob di ma. Taas ra magijang kakut. Mukha ang baday gamay ning kanding. Kaon mo ni na tawa. Si Biki mangito ko. Wa ba kay masig makakita ka danig dako. Ang dinubot mo, ano yung dapat pilit? Da guys, ning dulit ag unod. Pagkuan. Dako baka ni. Uy, dako cidpud. Duha ra bre sila. One down. Kaning isa dako na ba ni? Dako na pud. Salamat gadis Ginoo. Aba. Litak naman dari. Litak mo. Ang gulong katay mo. Yan, kung bungkasan ng nag-adi ng dulit, ito mo na ito ng upis. Unsa to nay unod sa punuan ay? Ana sugo jadi ana poy puno. Wa pa dining dani. Napi ba mo sa tubig? Ket na pud ni sila ga. Aman be, ag dako isa be otro. Buinas kuno sila. Puro dagko ag kuha. Lah, buinas jud na kay nabut-but. Yak dira na be, dira na itapo kay mo kuha rag silupin lain. Kana sa bikin pundi ano puno ba? Dako. Wa pa to mapay paguli ni dyan ah. Dagko lagi nay. Dako pud na unod puno anay no, halaran dako ah. Halaran dako anay. Yehoy. Wa makuha ilaga. Wa makita ilaga. Wa matud eh. Wa pagdi konti wa makita ilaga. Bisa ang lubangan ba? Ano ba? Dito. Ngil at sining lubangan ay. Bali. Bali. Guys, daghan na kamang nakuhang nanay. Uli nami kainit na. Di pud ni hotdog daan na binignit. Kamay ra ang kuha ang dani. Ang kapayas, bilakaw na day ikaw. Pagkuha na, ito pala ba igdaghan? Ikaw. Wala magdaining duso. Sana ulay ning duso. Lakaw na. Lakaw na. Lumakag duwa da ng madri. Ibawalan na ba dyan kadana. Lakaw na lagi. Kaya muli na ta. Guys, arang lamias kapayas hinog sa punuan dyan ni.
Mabu ra, di na kinahanglan magsungkit-sungkit. Kaya, abdun ra. Lami ka jo guys. Hi guys. Padung day ko maadtog Toril. Matumig Toril guys kay atos giya ko ang ati alig sa puti ba. Maadto ko kay gusto ko makakitag-an sa gajay porma dana sa jang punuan og gusto ko makakitag-an sa kay unsa jay pormas punuan sa black sa puti. Inja agang atuon pod. Katong black sa puti lagi o katong kupa. Kaya ang isalin ang black sa puti ni Tiribers ni Ate Mita kay agang gipalitan sang adlaw na hinog man pagkagabi pagka ugma. Dali ra siya na hinog. Karon mo to mi guys. Anang atang ira ninyo kay murag ladyo ra ba kuno na ing sa Ate Ali. Tug biha. Bye bye. Love you. Di ubanon kay rang ladyo ana. Bye kay mato na si mama. Tara guys, da. Baklay kay di mama kasakjag duha. Tagam diding uy. Tagam ka ding. Pareha ta ding first time. Pero big agianan guys maka. Kana miss kuan. Kinabukiran na jud ni. Ketas narbahala day ako sahis. Kanang giingan. Kanang giingan nga makaon kuno ni. Agray, katura ba di ay. Ginoo ko. Ano pa ning ilang agianan daning ingani man eh. Mahal ilang black sa puti dya. Kita pa'y mo anhi. Dya ingani pag agianan. Wa, tada ni lugi, tada ni. Tagam ko. Yellow corn ra ba ilang mais? Ha. Yellow corn. Wala. Wa na, guba na kang motor. May bulang hujan, ay mais. Habay kahoy nga gipail. Okay lang tag. Na di ay. Pag siuroy, pwede ba di makagi? Bao. Ano nakanhin na rin ka? Naning mani sa puti. Black sa puti. Naghapaday bunga. Kani. Mo din ni punuan niya. First time dyan na nakakuan. Ay, day. Bungas mo bu. Di man maabot. Kuya, wala lagi siyang punuan. Arang laju ah. Tanay nahinog to ah. Ha? Rosalina. Bitaw ya. Uy, siya nga. Pag-vlog na, Dam. Nag-vlog man siguro ka. Tatay, katuba na ito na. Para maguning ang ikuan bas ang si Tiri ba kay mauli naman. Di apoy dadak ko. Tatay, takat na. Pato tayo babaw. Ay, nanig na bugtong isa. Bugtong isa. Basi, ninog na na.
Kinanang bunga dani, arang daghana jud bunga dani. Ang daghana masiguro to lang dada. Kuan jud din tigbunga jud din kahuda. Bisa jud nig mayo. Pero di gani mabuhi yan sa mayo, maganam ni sila mo kini sila hanto dong. Ni abot rong buwana kay sa una ni pagka Enero din mga hulot na bunga. Karon na rin pagbunga. Mara po ni sa kapunuan. Buha man ko buha namatay kita. Ano arang. Dako lagi. Kana kay dako. Napas likod to ah. Likod na unahan. Ah, murag lain kuan. Nagpila pag imong kupa dam. Imong kupa. Mo di man ko kasak. Kana ra sungkiton. Hamay mong Paris di ay. Nilugtong ko pa yung kan. Ah, masaagi atos among giagian. Karabig agianan. Ano na sila kan. May lain agianan. Wala day lusutan dari. Mga pagani aro kanahin mong daan kaniadto na di na daan. Kini ubang bunga rin basta mahinagak ng isang bunga kini sa kilo. Kay? Kini di pa manis siya may magtuka kung mga. Ang laging ato. Kay? So ganun siya kuha ng tenda ko. Isa man ni. Di maaras ka dako. Sana all dako. Sana all dako. O pag sa puti kay dako. Ang daghan naman didilis ko mo di kay na. Daghay bunga aris dapit. Katutuan na itom na. Nalagay isa ng bugtong. Tara guys. Nag-uwa na. Ag-agyan na ba ng lisura. Hala na, nagha naman niya. Unang marara ba to? Ya. Para makapo. Siya mo naman. Agkupa ding. Palit ko na sa kupa. Lagi pa punong dahon. Hi guys! Nauli na kasi ko guys. Ikagturi. Hi guys! Nauli na kasi ko kikasturil. Grabe kagianan. Grabe ang radyo aman di ay. Asa pa ka makakuhag sa puti. Maudis diti aling. Naning kamot kasi magka-bawis jahang pagikuan. Kanang ginansya. Di mo dahil dahil lalim. Pahuyahay rapod di ay ito sila. Karang radyo aman di ay dyan. Bintahan nun kay sila may saka. Pero tag 30 ag buok dani pagpalit na dyan. Kami mo ining adto. Tagam kang kauban. Plastik ako tagam pud. Dapat ko pa di ah. Kuha ni kabuk ang gipalit. 6 kabuok. Kaya halagi ni itagana ni Reverse o ni Ate Mita. Da. Kani wa din hatang tangig kuan. Kani ba kay ganahan ko. Dagkan si Jana, dali ra maka po ni mahinog. Di maka uning abtag ini ka pitsa disisiti. Kay na nga itom na magaban. Daghan pagbunga dato guys pero di ilalim madadaan kay bugat. Ja agila pang agiana dato grabing laju agajud. Parang luod ang motor dato. Ngay kupa bi oh. Ti ali kupa. Laksa puti. Has na kari jud siya kay ito mo na. Hapit na dyan mahinog. Ito mahinog. Nga naman ang bata naman. Mana matug si Kulot. Kiss mama be. Kiss mama. Pag snack sa na ito biscuit, andyan na ito yung mag-iikuan. Ang ilak niya, ang kapot niya. Asim. Kapoy ko be. Di pwede kay kuhan. Hindi agubay minto na guba. Harang kapuja. Wanay pan be. Ano man? Ano may pan? Da guys, wapas nanay, tos nanay ning simba be. Ganina ra. Kansa kukuan.
Mga data nito kupa guys. Day kupa te. Yala ginoo ko, sorry. Labian na na. Kapoy mo ko guys. Yala ginoo ko, sorry. Jabu-jabu na. Aliana na to. Lami man gud ni be. Hinlo man ni kayo manigiho. Ah! Jara. Mapa na ulit silang koloro be. Salamat is nagsaka dani, salamat po ang kauban. Luoy naman to sila nahaga po. Tamis ang uban. Nako, luwir ang asin na. Ang asin. Kaya ni isa na rin. Kubag kay kuam. Ganang ni gahin parang reverse. Napagalis rip, doon ka buok hinog na. Nahinog na itong kanan. Mga ang detalin nyo guys. Gutom ko. Lapitan. Tigpay. Kaya bigyan mo lang po kailang tanan. Ang tagas. Wapo, kailang tanan silang agianam. Hala, nagbaboy. Magpasilong pa rin ko standing. Hapo naman. Gutom ko. Mingo. Oh. Kan yung ilaman, kitasan. Ming, aming, dakaming. Kana ning hipos day guys. Very nice one. Kay magkuan kus kanding guys. Magpaadyon sa kus. Magsilong sa kus kanding. Banaas isda oy. Kuha kus ang naw kay ag panahon uwan init.
May na nga, dugo pa ba? Ng tanggaan kay Luoy po. Diya, mara ni ang vlog dahil guys. Grabe lagi itong vlog sa puting huha mi. Sakit ang kalawasan. Bisag di ako nag-drive. Kay baklay arang dito ah. Diya. Sigdo na lagi ka to. Diya, mara ni ang vlog guys. Mara ni ang vlog guys. Salamat kayo sa yung pagkuwesawang pagtanaw sa mga vlog diya. Pagtangin na pa dahang upload ug mapuhon. Magkuan sa kuskanding. Magpaadyon sa napay baboy. Kay sinanay to ang simba man si Dodo wa diha. Sa mara na ang vlog guys. Salamat kayo sa inyong waysawang pagtan-aw. God bless og amping mong tanan ug asa man mo karon. Bye guys.